salamat no. Atong oras, alas 7:32 na spoga, mas timbangan mangigal ha. So, niyatagalon sa itong pagtuon, pagbaray, may tungkol diksyon sa napulok ka mga sugo, nga matot palagi sa mga uban magawali, nga huwag kita'y labot pagbantay aning balaura, kundi likato lamang na ulipon sa hepto, o dili siya tinood. Kay, ang balaot sa Ginoo, sumala pa sa Salmo 105, versikulo 7, alang ni sa tibuok kalibutan. Yes, good lang ni kalibutan mga higala, sumalapas Bible ng Gunyos, apel diha ang Pilipinas, apel ang Israel, apel ang Amerika, tanang nasod sa kalibutan, apel pagbantas balaod sa Ginoo. Eh. Oh. Karon sa Ecclesiastes 12, versikulo 13, matod pa sa Bible ng Gunyos diha, sa Catholic version, gikon dito nga, usa na lang kabutang ang akong gihayo kaninyo, tahora ang Dios, o tumana ang iyang mga sugo, kini alang sa tanang tao. So sa ito pa, ang napulog kasugo, alang sa tanang tao. Kaya imposible man na nga, pag-abot nila sa Kristohanon, why labot ang 10 commandments sa mga Kristohanon? Kung saan magkaroon ipang kas mga pulis niya nga mga balaod, ilang mag-i-apply ng unong kasugo. Na sa gobyerno mga kaigsuunan, ang unong kasugo, ilan ang gipatuman sa mga tao. Kaya palong kita nga, ang napulog kasugo, gisulat sa papan nga bato sa papan nga duha. Ang usa ka papan nga bato nasuwat diya ang upat ka mga sugo. O niya kanang upat ka mga sugo mo na siya ang nag unting sa gugma natos Dios. O kanang upat ka sugo diya. Dili ka magbato na Dios nga lain, ay pagyugbo umataraw ban kinulit, ay pagsimba nila, ayo gamita ang ngalan sa Dios pasipala, santo sa ang Sabado. Mo na siya ang para diya nga gugmas Ginoo. So, kanang upat kasugo nga nasa usa ka papan nga bato, mao na siya ang nagrepresentar sa gugmas Ginoo. Kadtong unong kasugo sa laing papan nga bato, mao po to siya ang nagrepresentar sa gugmas ng isig katao. Kadto mga anak, matawa itong gilikanan, di magpatay, di mangawat, di manapaw, di magsasibakak sa isig katao, dili mga dili ka maibog sa asawa sa katao, sa esurgoon nga maglalaki, sa makayupan, o besan unsang butang pangaral sa katao, ayaw ka ibge. So, mga na siya ang napulog kasugo. Na, karoon ang pangunta na, kung wate labot ang balaura, piting, gubutas pamilya. Nga nang gubutas ng pamilya, iyahalag binutbutay. Mga anak, nagiging matahod kayo, huwag ilabot. O, patay, kawat, rip, punsa pa diha, ilog sa mga asawa. Kaya wag kayo labot ang balaod ang mga hintil. O, kusa nun, munang sayop nga wali. O, kana nga wali, may gala, sa ako nang giingon, nga kung iwali, ginimo nga wag kayo labot sa napuno kasugo. Kung nauna, anak, nga kana nga wali, gisugo, ang nagsugo ng yawa, dili ang Ginoo. Kaya ang sugo sa Ginoo, ipataw man na napuno kasugo. Oh, so kung yung mga iwali, ayon mo bantay sa Ten Commandments, kaya huwag mo ilabot, ana, ang kasugo, ana, ang yawa, ana, dili ang Diyos. Kaya ang sugo sa Diyos, ipatuman ang napulo kasugo. Oh, mo nang waling sa mudal ron. Nga, di na na, sugo sinuon na iwali. Umingon nga, ang napulo kasugo expire na. Pagkat akong problema, ana. Matod pa niya, kanabit akong tambal, mag-expire na, makadaot, mangina, o tambal. Makadaot, yun na. O niya, nabulog ang sugo, makadaot, o tumanon, kada kong problema, suway ko naglapas o balaon, o di ba kahit king kagod persuan. O, suway ko naglapas ang nabulog ang sugo, kanang unom lang, lapasa, kaya di pa kadakpos pulis. O niya, yun, expire na, o niya, o tumanon, madaot, lugar na tumanon, kada kong problema, nga wali, magalam mo, ano, wabunaghan, oh, mo na wala mo daghan igsuon ng tusog kreya sa karong panahon na. Gamarig kayo. Deres lana o unom na kasimbahan. Simbahan, pumitin mo gagmaya, maroon na pag mga purok. O saan pag daghan nga wala ginoong gauban? Oh, wala ginoong gauban na sa tinuod lang. Di ginabudaghan kay matupas Ginoo. Kung muwali mo tibo kalimutan, ubanan ta mo. Iwali nga adunay sugos Ginoo. Iwali ang napulo ka sugo. Ayaw iwali nga huwag napulo kay di ka ubanan ako. O, tanawa na. Mingon butang kining amo, tinuod nga pundok. Kalimang kayang wali, ganyan na.
ang mga nangakabig sa pagtuo, gidugang sa Church of Christ. O, pagsiyor, oy. Asa mo na basa din mo si Biblia, wakbas, besikulo si Biblia na. Puno-puno, ramang kaana. Kipunan, oy. Naliman ka nga, ang mga tao daw kung makabig, oh, makabig sa pagtuo, sa Ginoo, idugang sa Church of Christ. Asa mo na ang listahan si Biblia? Asa mo na ang besikulo? Pada kong problema. Angkon-angkon oroy. Wow, why? Bisikulo nga basa, oy. Ang basa diha, idugang sa iglesia. Uli, kamo diha na. Na iglesia ang dugangan. Ay. Wow, panik ka diha, mataw ang iglesia sa mga apostolis. Muapil-apil na ka. Uli, kaduha magkaisunan. Kung mag-iskot diha o Kristohan nun, sa Biblia, mga higala, ang simba diha sa Sabado, dilit-dilit Domingo. Sa tinawag agad, sa praga-praga na istorya. Diyan magsugod ang pulong Kristohanon, buhat 11, versikulo 25. Nga dito sa Antioquia, subdi pagtawag ang mga tao o Kristohanon. Sa itong panagsugod sa Antioquia ang pulong Kristohanon, na kining Kristohanon iksuon nga na si Biblia, o sa mga adlaw ang pahulayan eh, o sa mga adlaw ang simbahan eh, at ang basahon. Oh, niya, basa ta. Sa buhat 13, versikulo 14, onsang adlawa ang simba sa Antioquia, nga naan ito nagsugod ang Kristohanon. Oh, wala magsugod sa Pilipinas. Dito nagsugod sa Antioquia, kining apundok sa mga Kristohanon. Tanaw si simba niya, buhat 13, 14, 15. Apan sila mibaktas gikan sa Pergi o miabot sa Antioquia sa kaitaan sa Pisidia o sa pagkaadlaw Sabado sila misulod sa sinagoga o ng lingkod. Tanawa! Kristohanon sa Antioquia ang ilang adlaw sa pagsimba Sabado dili Domingo. Una ka rin umiingon ka nga ang Kristohanon nga ang Kristohanon way labot sa balaod si Ginoo nga ila mangituman ang sugo nga ating kapahulay sa mga Kristohanon diha. Muna yung usay isuon ka wa masabti sa mga magwali. O pataka lagwali ba o niya pataka lag istorya. Liman ka na nga ang idugang daw sa ang tanan nga nakabig sa wali idugang sa Jesus Christ o gabot-buot po. O ang Kristohanon sa Biblia may gala Sabado ang simba dili Domingo. Kung Biblia masahon. Pero ang arin mo sa diksyonary, hala, Domingo diha. E ang referensya, Domingo diha. Pag Biblia na, Sabado na. Eh. Ah, tungod kay ang mga apostolis, panahon ni Kristo o panahon sa mga apostolis, wala sila kaya balo nga may simba ba nga Domingo. Muna'y pinagkatinood magkaisunan. O, muna'y pinagkatinood yun. Nga panahon sa mga apostolis, wala sila kaya balo ang nangangabali Domingo nga pagsimba. Tungkol ka, ang ilang pagsimba sa Sabado, man di ba Domingo? Kaysa isang probinsya Amerikana may gala o sa gitawag convert catechism o Catholic doctrine, pahina 50, giangkon gina nga matupad ito nga, which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Basa ko na, unsa ko nung adlawa ang ipahulay? Ningon ang ilang libro, Sabado gina ang ipahulay. Napin ang utana, why do we observe Sunday instead of Saturday? Nga nung gibantayan na mo ang Sabado, ang Domingo, inay ang Sabado. Gitubagsam sa mga libro. We observe Sunday instead of Saturday, because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Kitumbag na niya. Nga sa tuig 336, diha panamugna mga higala nga ang pagsimba Domingo na, di na Sabado. Giusog na ang balaod. Apan ang pag-usab sa balaod, dili pagtugot sa Biblia. Walay sugos Ginoo, walay sugos mga apostolis. Muna nga panahon sa mga apostolis, kaya si Kristo namatay mag 31 AD, humansin kamatayon, ang mga apostolis nagpadayon, pagwali,
og wala sila kabalo nga may simba pang Domingo tungod kasi ilang panahon sa bado ang simba niya hangtod nga matay na lang ang mga apostolis. Oh. Mabita na may gala ang tinuod gyud. Historis ya. Apan historis ya nga makatabang sa pagsabot nato nga humana ang Biblia gibuhat usa pagibalhin ang balaod. Og ang pagbalhin sa balaod gika sa bado ngadto sa Domingo. Ang atong Ginoo to aras langit unya ang mga apostolis na namatay na pod o namatay na ang mga apostolis si Kristo to aras langit dayon ang mga apostolis na namatay na gibalhin ang balaod nga ang Sabado Domingo na ang ipuli mao na maara so mao na tinuod dili man pandaot kay naman na libro anagod o ila man ang giangkon walay lain nga nagangkon sa nga pundok nga ni abot og 50,000 ka mga pundok magala walay laing ni angkon nga relihiyon nga mo'y nagbalhin sa balaod Sabado ngadto sa Domingo mao lang ang Roman Catholic Church sa ilang mga libro na mabasa mo kuno sa mga libro no oh, mao bitaw to ningon ang pare nga sa ilang libro nga Feet of Millions nga pahina 548 gingon nito nga ang anang ipapahulay sa Sabado gyud dili Domingo. O ang mga Domingista nga dili sakop sa Roman Catholic Church nga nagbantay sa adlawng Domingo, nagpabilin sila nga nagpahinumdom sa ilang inahan nga iglesia nga mao ang Roman Catholic Church. Kasato pa yung anong punto ba? Nga ang tanang Domingista karon nga dili sakop sa Roman Catholic Church, mga anak na sa Roman Catholic Church kaya ang Domingo pagbuot pa na sa Roman Catholic Church nga ilang managibalhin o ka nagiangkon siya ito mga libro mga gala na ko libros malay wala na kumandala o giangkon gina o nga na sa Convert Catechism o Catholic Doctrine pahina 50 gisulti ka dito nga gibalhin na mo ang Sabado ngadtos Domingo o sang tuiga 336 AD na ang Biblia na humanang pitadayag 94 o 96 ini. Oh, motong niingon ang usa ka pare si Father Enright nga ang balaod sa adlaw Domingo gihimo na nga balaod pero dugay nang nahuman ang Biblia. O kana nga balaod nga pagsimba sa adlaw Domingo balaod lang na siya sa Roman Catholic Church. Muna na as libro. Oh, dili po na libro na mo. Libro po nila. Gitawag si Zog Feet of Millions o nga po na si gitawag o Catechism for the Filipino Catholics. So naan nga mga libro mga higala gisulti diha. Muna nga, matod pa sa pare, nga ang tanan daw Domingista nga ni Biya sa Katoliko, mura kunog anak nga nasukos ang inahan unya ang anak milayas ngatos laing balay na palayo kaya nasukos inahan. Pero ang anak nga nasukos inahan nga nilakaw silang balay, nagdala og picture sa inahan, gisuod sa pitaka. O, matod pas pare, ingon anak daw ang kahimtang sa tanang Domingista nga dili membro sa Roman Catholic Church. Nihawa sa Roman Catholic Church, pero gidala ang doktrina nga Domingo. Muna'y gisulti sa utor sa mga libro mga kagsuunan sa gitawag of Feet of Millions. O, nga libro. So, sa din patang parayan, awit siya ta? Atong oras, alas city, 46 na sa atong tuluman. Thank you.
Salamat no. At oras sa last 7:50 na sa programa sa Timbangan o gala sa ito ng utana sa itong tigaminaw sa itong live ng itana o karon at ito ng tumagod o niyong tataod ha kaya manubag tas po utana mga alas 8 mamanta sa itong gisgutan karon 7:50 naman so nakapatay 10 minutes pagkakabilos sa itong gisgutan human sa 10 minutos tubag tas mga pangutana taman sa alas 8:30 oh, busa ka muli ang ato ng mga pangutana, text mo sa numero na ko. Oh, og di ba ka pangutana aus live karon, pwede mo chat niya. O busa yung pangutana, kaya doon ito baguna. Samtang magpalayon, tas pagtuon na tungod sa napuro kasugo. Okay, now, atong una-unaon nga si Kristo may ulo sa iglesia. Dili siya ulo sa iglesia ni Kristo. Dili po siya ulo sa Church of Christ. Ilang ang sumpayan God. Oh, Epeso 5, versikulo 23. O gambana maong ulo sa asawa, o si Kristo maong ulo sa iglesia, o siya dili ang manluluwas. O si Kristo may ulo sa iglesia. Pero, kung sila'y mabasa, sumpay na yun, si Kristo may ulo sa Church of Christ. Pagkatakog yung problema. Na pagdugangan ang mga versikulo sa Biblia, aron na ginmuhaong silang pundok. O nakikita ito soon nga, dako kayong problema ana nga ang bersikulo imo din punan punan imo para muhaong na yun ang mabasa si Kristo may ulo sa iglesia o sa aning manuluwas pero yung exulti nila si Kristo may ulo sa iglesia ng Kristo si Kristo may ulo sa Jesus Christ ibang punan nila para ang naminaw kung nga punta malo ang mingon punan tinuod din pundok ang Jesus Christ tinuod yung pundok ang iglesia ni Kristo iliyoy. Kung Biblia ang basihan magigsunan, ang pag-ila sa matuon nga pundok dilis pangalan, kung dili sa mga pagtulunan, kay kung ang imong pundok karon ang pagtulunan, was Biblia, ay pagunahon ng malanggit mo. Kung ang inyong gisunod, was Biblia, kayo may lain, ingon si Kristo, nga, kamo nagasusi sa balaan kasulatan kinagunahuna man kamo nga pinaagi niini magkamaton kamus kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpanghimatuod may tungod kanako oh sa ato pa ang Biblia may gala na diha ang basihanan sa kamatuoran tuburan sa kamatuoran o niya karon ug atong gituman ang wa Biblia di markansi ta oh. So, mauna igsoon ang punto niya nga dapat na itong bantayan pag-ayo. Para di itong sipiat ba kayo pagkanugod sa pagpangalaga sa ginoon niya, nagbuto ng 10 years, 20 years, 30 years, 40 years, o niya di ay ang atong disunod. Walas Biblia. O, mauna nga si Kristo, ano eh? Di nga nang uban nga. Wala na nang nabulog ang sugo. Kristo gani, ga-recommender pa sugos din commandments. Wala ganang giingon, may gala nga. Sa mudan, maangkon nga si Kristo may ilang ulo. Unya, ang ulo nga si Kristo nagwali og Ten Commandments. Ya sila ang lawas, nagwali nga ayon mo tumag Ten Commandments. At binuang, binuang nga pagkasulti ang mga eksyundi. Di tinuon na eh. Huwag magkidimao. Now, at ang pangutanan ng soon, kining ulo nga mo si Kristo. Matthew 19:17. Lengon din rin. May doon lang taong dato, ngadto kang Kristo o may kipangutana, magtutudlo, unsa may maimbuhaton ako araw kang magkapanunod sa kinabuhin ngayon. Nitubag ang Ginoo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Inga naman dato, hain man ining sugo ang Ginoo. Inga na Ginoo, di ka magpatay, di ka mangawa, di ka manapaw, di ka magsaksig bakak, mutahod kasi mong ginikanan. Mga sugo na sa pulo ka sugo.
Pero pagkata na karon, nakabati babong sambutan ng nasulti ana. Nga maoni ang sugo, di mapatay, di mangawa, di manapaw, na anis na puro ka sugo. Wa mo kabati ana oy. Uni ang buklim siya nga si Kristo may ilang ulo. Si Kristo gani nga ulo. Niwali mga ning puro ka sugo. Nga siya kuno buklim nga sila may lawas. Unya giwali ay namugtumag na pulo ka sugo. Pertim baliha. Pertim balit ara. Muna ang lisod mga kaigsuunan. So, ang Roma City, Bersikro City, ang napulo ka sugo niya, gihatag na para makailat unsay sala. Ningon ang Roma City City, ang kasuguan maoba ang sala, palayo na. Ngani ang kasuguan, oh, kung wala pa ang kasuguan, dili unta ako makailag unsay sala. Dili unta ako makailag unsay pangibog. Kung ang kasuguan wala mag-ingon nga dili ka maibog. Na kanang kasuguan niya, muna ang napulo kasugo. Kaya kanang dili ka maibog, ikanapulo kasugo na. Nga sa ato pa, si San Pablo naghisgot og 10 commandments, walang kasabot sa mudala na. Nara ay, putahan ha? Sa Roma City, versikulo 1, ingon dili. Gawas tong city, kaya mga ito yung napulo kasugo. Roma City, versikulo 1. Wala ba kamong may balog mga igsuon kay ang ginasultian ko karon mauman ang mga nahibalog unsay kasuguan nga ang kasuguan makabuot sa tao sa panahon lamang nga buhi pa siya. Ang balaon si Ginoo kon napulo kasugo makabuot sa tao kon buhi pa siya. Na kay buhi pa sa mudal, buhi man ta. Dagha man tag buhi sa kalibutan. Ganong wala on man ang 10 commandments nga buhi man ta. Kung patay na ta, ang napulo ka sugo, di na magsilbi na to. Pero San Pablo, na samdang buhi pa ka, ang napulo ka sugo, makabuot pagini mo, na kung atong lapason, muabot ang sala. Tungod kay ang napulo ka sugo, ang iyang trabaho ana, ang pagpahibalo, og sala. Ngunit iyang rule. Unya, wala akong lugar ni muna. Ang pungutan na karong, ano magwala ka maghinulsong? O, oh, isang mudal bitaw, sayo ni, di na kasabot, ano? Maghinulsong mo sa inyong mga sala. Uli, pagkahuman, ayaw na mo ito magbulo ka sugo. Nausa mo na. Wala ka ginulsong, nagpasabot, nga na yung balaod gilapas. Muna maghinulsong ta. Kaya ang paglapas sa balaod, murisulta ang sala. Munang muwali nga, pag hinulsol mo, nga naman, kaya na, gilapas ka balaod. Pero ang iya kay, hinulsol mo, ay namugtubag na pulo kasugo, pagkadakong problemang wali. Oh, muna, amigala nga, asaw gingon. Kung maunay imong wali, wala, mag-uban kanimo ang Ginoo, ana. Kanang wali, dili na pwede ubanan ng Ginoo. Kung wala na gani ka nga walay na pulo kasugo, ayaw magtumag na pulo kasugo, ayaw magtumag na pulo kasugo, mahintil, o ayaw magpahulay sa bado, kaya mga kristohanon mo, ang mutuman sa 10 commandments, katulad na ulipon sa ito, ang mga wala ay magtuman, kana, di na ginawali si Ginoo. Di na ginawali pagbuot si Ginoo. Wala na lang pagbuot siya, maunay pinagaklaro, may gala. O, maunay pinagaklaro. Unya, ubanan sa Ginoo ha? Ubanan sa Ginoo ang nagwali sa may balita. Ubanan sa Ginoo ang namotismo. O ubanan sa Ginoo ang nagwali o balaod. Tanawa. Di binaghan. Huh? Yabot nag 20 million kapin. Pero ang Jesus Christ na nagwali o sugo. There is Mindanao. There is Dobon. May hindi kaabot 200. E-compare sa SDA, diniras maranding. Central Church, o sa kasimbahan, 200 na. Hindi, matamang hambo kay di mo na maayaw. Pero, e-compare lang ba? Nga mo claim ta nga, ang atong pondok, tinood, gikan pas mga apostolis, kay naano sa Christ, niabot sa Pilipinas, tinood ni, gikan sa mga apostolis, paingon din sa maranding. Pila katuig ang milabay, pila na kasidjuri. Ang imong simbahan, unong kipunta buok, unya ang membro, way 200, ah, pangundang mo diha, ah, pangundang mo diha, nga naman,
Klaro na ginang wala obanis Ginoo. Kay kon kanang pundukta, di obanan pas Ginoo, mudaghan na mo. Pero gikan sa una hatod karuwagi mo tubo. O kay wa man mo tubo, nagpasabot nga walay Dios nga nag-uban. Ana, mga kaigsuunan. Why nag-uban nga Dios ana? Muna nga salamat kayo no, sa itong mga viewers. O sa mga viewers ng mga Adventista ay magkalimot sa pag-share sa live karong orasa para po nga sila masayod po. No? O niya ay magkalimot sa mag-subscribe sa itong usap nga YouTube channel o ang pag-share, pag-like, ana. Dayon, ay magkalimot sa pag-tabang sa itong ministry. Pinagi sa pag-sendugistar o di ba ka pinagi po sa uban pag mapaagi nga makatabang sa sabaton sa Ginoo may kala. Bueno, sa di ba tamang nubag sa pagutana ay soon, awit siya ta. And humanin ng awita, tubago na to ang mga pagutana na naas ng screen karon ng kagsunan. No? At ang oras, alas 8:00 na sa programa sa timbangan. 30 minutos na maglaintas pagtubag o sa inyong mga pagutana akong balikod akong numero 0906-88-6571 smart number na ito 0907-046 o 7709 alang sa mga pangutana at komentaryo. Humanane, tubag tas pangutana. Salamat no, matong awit usam Sister Mar de la Piña usap po sa ito nga mga officers sa ingis timbangan sa katarungan mga kaisunan o gaito debalo no, nga ugmang adlaw ay igsoon ilubong na si Brother Eko Repuila walang kumibalo ko sa oras ha, basta kay ugmang adlaw ay ilubong o niya na di ang haya sa Maranding Central Church ang haya mga kaisunan o karon kibali ang last vigil no,
So mauna igsuon ang kuan diha kana ang pebalo og Bernes pod sa buntag ilubong sub sister ni sa kanya o kanyo na nakaroon sa compound diha ni Lenderman katong asawa banan si DC, no? So kibali sa hibis kibali ang last vigil pod sa ni sister ni sa kanyo nga ato pong igsuon. Kumbalikon ang lubog ug mga lawan ni Padre Rico Requila. O mungutan na patagon sa orasan na basta kay ug mga lawan igsuon kung matambong mo as abuntag lang kasi ug hapon di atis gana arbo da adya. Okay, so niya tayo sa pagtubag sa mga pangutana, no? Niya pangutana ni Marvin Carcuibas. Brad, good evening. Mangutana lang ko anang Lucas 16:19-30 unsa man na Brad, literal nga o simbolikal kay maomang gunay basiyanan sa uban pang mga may kinabuhi pa ang patay pa ang patay hulaton ko imo tumag kasi pasabot si pangutana may kinabuhi pa ang patay. Wala na may kinabuhi ang patay. Ang aniya sa Lucas 16, morning basiya nila nga adunay impirno nga ang daotan na matay madritsog impirno. O, unya ang matarong nga matay madritsog kong langit. Morning basiya nila diha. Nga naman ka ang kanak diha simbolika la, dili literal. At ako noona o isoon atang istorya ako ng imamukutana hawa. Nga nung simbolika siya morning ang rason. Una, ang sugilanon diha, si ang dato nga si Lazaro, o ang dato o si Lazaro, o maunay title diha. Unya ang istorya ni, nga si Lazaro masakiton, gihubag-hubagan, dayon, yun diri, o di, usa ka taong dato nga managsapot o purpura o lino, nga manipis o nagkaon, sa makabuhong nga pagkaon, tag-adlaw. Og sa guwa sa iyang pultahan gipalubog ang usa ka taong kabos nga ngandag Lazaro nga nalukop sa kabahong og nangandoy si Lazaro nga mabusog unta siya bisag mumuhon na lang nga mga tagak gikan sa Elenisa sa taong dato og labot pa ang mga ero na nagpanuol kaniya og nagitilapan ang iyang mga kabahong og ang taong kabos na matay gidala sa mandulunda ngadto sa bakan samahan og unya usab ang dato na matay usab og gidala ngadto sa hadis. Nag-antosya sa magkasakit, giyahat niya ang iyang mga mata o iyang ninakita si Abraham dito sa layo. O si Lazaro diya sa iyang sabakan. O siya misinggit na nag-ingon, Amahan kong Abraham, kaloy eh, intawan ako. O sungguha si Lazaro, pagtuslog sa tumoy sa iyang tundo, diya sa tubig, aron ipabugnaw sa akong dila, kaya ana ako sa kasakit, din hiniining na dilaab na kalayo. Apan si Abraham itubag kaniya, anak, hinundumi nga sa buhi ka pa, nakadawat ikaw sa maayo mong butang. O si Lazaro usab, nakadawat sa dili maayo mga butang. Apan siya nilipay karon diri samtang ana ikaw diya sa kasakit. Kaya naaman sa kalayo. Ano yan? Nga nung isang literal, simbolikal na. Ha? Una, si Lazaro na sakit. Una-una ang si Lazaro may iksoon. Na sila'y balay. Ang isuon ni Lazaro si Marta o si Maria. Imposible nga si Lazaro ato magyampungan sa taong dato nga wa siya muli silang balay nga naman sila'y balay. Imposible nga si Lazaro gigutom kaya siya isuon si Maria o si Marta. So, simbolikal siya dili sa literal kay si Lazaro may gala nagunay balay na igsoon nga duha si Marta si Maria niyang anong matos dato arunong mapatilap sa ero matos dato o niya mahayog kaon mumuho pag yun simbolikal siya simbolikal pasunod ang da si Lazaro namatay gidalas langit ang dato po namatay gibutang sa kalayo muna lang ibasihan nga ang matarong matay munitsog langit o niya ang daota namatay dito sa impyerno. Simbolikal siya. Nga naman iksoon ni Anya Magod. Ang langit o impyerno, dili lugar na mag-istoryahay pa ang matarong o daotan. Wala na istoryahay, uy.
dili na pwede igsuon nga ang nas impierno unya ang tuas langit magisurya pa sila ana di wala ni surihay. Oh, kay dili isun pwede nga ang mga tao nga sa impierno mo istorya pa sa tagalangit. Wala na nas Biblia mga kaigsuonan, wala na Biblia. So sambingay siya, simbolikal siya. Ang gipasabot isun sa mao, ang gipasabot sa mao kibali nga sambingay. Nagpasabot nga kung ikaw maayong tao ka na matarong o matarong ka, hindi ka matay, malangit ka. O, pero wapag ka otong langit. Kung daotan po ka, mamatay ka, maimpirno po ka. Dili kay, hindi ka matay, disog impirno. Naapanas yuta. Simbolikal, igso ng sugilanon. O, simbolikal. So, kanara mo na yung eksyonan nga, bantayanan siya, no? Bantayanan siya tungod kay ang istorya mangod, kung ibo siya sabton magkayo, dili kay madag literal. Oh, dili madalag literal igsoon ang netabo sa sumbingay sa kang Lazaro sa aso gilanon. Kay, sa ko nagingon lagi ya, kung literal pa, mutuo ka kang si Lazaro atos dato ngayon kaon, nga naman ibalay sila, na igsoon si Maria si Marta, magatugot kas Marta si Maria si Lazaro, atos dato magyampungan para makaon lang, di na may tabuon. Di na may tabuon. Ikanang punto nga simbolikal, ang imperno o langit, dili siya lugar nga mag-istorya pa ang daotan o matarong kung sa paano sa imperno na. Wala na. O, sunugo na. Liman ka sa imperno, Mateo 13:41-42, ang tanang daotan o ang nakaangin sa mga tao, nakaangin sa tao paghimog daotan itambog ngatos kalayo o ang mga tao managpangilak o managkagot sa nangipon sa grabing kasakit. Ang buhaton sa tao nga maimpirno muhilak tambas ginawa mukagot ang ipon di na sila muhangyos muhangyos matarong nga muhangyo pa nga ipatos nga kayang tudlo di man na mahimo igsoon nga si Lazaro itbutos lo pastudlos tubig pabugnos dila sa naimpirno. Di na pwede igsoon na sila sa ang matarong, muhato pa sa impirno. Pero bububog na, pas dila sila na impirno. Wala na. So, simbolikal siya, di literal. Ang usa di isang nga leksyon niya, kanang atong mga batasa, atong kinaiya ba. Dalo manugutong taong dato. God, dalo ang taong dato. Bisa gaana ay galisun niya sa pagkaos gawas, gigutom na, awa ang kaya pa mga hatag. Mauna may gala ang punto niya nga, kinaiya kung batasan sa tao ang isigutan niya. So I hope nasabta ni Brother Marvin Cartibas. So salamat sa pagkunta na Brad Marvin. No? So na digsoon nga atong tubagon may gala nga pagkunta sa ato nga ikaminaw karon sa Manila yung pagkunta na. Pastor, ingon sila paano daw makahibalo nga Sabado ang ikapito kay la daw kalendaryo kaniadto liyaw og tubag. Salamat. Unsaon pagkahibalo nga Sabado, nga sa una, wala may kalendaryo. Ang naadiksyon ni ikapitura, mangyot, no? Unang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaapat, ikalima, ikaanong, ikapito. Ato pa. Nga nung may balong matang Sabado to? Kaysa pagngalan igsoon sa mga iskalar, nagngalan sila nga ang ikapito, Sabado ang pangalan. Nagngalan sila nga ang unang adlaw Domingo. So may balo kita kay sa creation wala nganli. Pero sa pangalan karon. Kalendaryo, dictionary, nagsulti man diya nga Saturday, 70 of the week. Plus Biblia pa gyud. Ang Biblia sa Katoliko nga Bible o Good News Bible, listahas mga pulong nagsulti. Adlaw ikapahulay ang ikapitong adlaw semana Sabado. Muna siguro yun. Nga naman, naali mabasa, ikapitong adlaw semana Sabado. Kalendaryo, 7 of the, ikapito, Sabado. Pasyong mahal. O, wa ko lang madala ang libro ng pasyong mahal. Kining pasyong mahal, magawas ni siya kung kada Birne Santo. Ako na siyang gipalit na libro. Isulti nito, nga, hindi siya sa uno-uno, Domingo na. Gisulti po dito nga ang Diyos ang ikapitong adlaw Sabado na.
naana sa pasyong mahal. Magkaigsunan. So, kung ningon sila nga, dili siguro ng ikapito nga Sabado, eh, kasi una, wala may kalendaryo. Ang pangutana. Kung dili siguro ang Sabado, nga ikapito, di po siguro ang Domingo, nga orang ano. Alang-alang, ang Sabado na siguro, nga ang Domingo siguro. O, sana nga matayanan, magkaigsunan, no? So, ana lang, nga na magkasiguro tayo Sabado, kaya gingan lang nila nga ang ikapito Sabado. O, diya ang siguro. Ikanuha, ang simana ay suon, luka, ako malikon lang, nga ang mga Adventista, wala magpahulay kay Sabado ang ngalan. Niya atang ikapito. Ni pahulay ta, tungod kay seventh day, ang isgutan liha. Wata ni pahulay kay Sabado, kaya ang pangalan, ulahi naman. So, nagpahulay ta tungod sa seventh day, ikapito. Wata ni pahulay kay Sabado. Kaya panalitan karon mo ni. Ni pahulay tag Sabado, o ikapito, wala pa ingalan. Pananglitan kon ang ikapito, ginganlag Bernis. Dili Sabado ang ngalan. Ang ngalan sa ikapito, Bernis. So, ang ato si Iba, Bernis po. Kaya ni atas ikapito, si Manang kapag-ihap. Dili sa pangalan. Ang ato yung suon nga pagpahulay, dili sa ngalan nga Sabado, kundili sa seventh day of the week. Kung sa ilang pangalan, ang seventh day, ginganlag Martes, ang atong simba Martes po. Kung ang seventh day, ginganlag Lunes, ang atong simba Lunes po. Kaya naata sa seventh day, nagbase. Dinis pangalan. Kaya ang pangalan, ulahi naman na, una man ang seventh day. So, I hope na masabta, no? Sa atong na, nangutana, na, mga kaigsuunan, no? So, salamat kayo. O, usap, may gabi po din yung brother ninyo Pedrera, no? Na naakaroon sa Manila, Mahigala. O, usap po din nga nagatabang sa itong programa, Timbangan, mga kaigsuunan. O, nagasuporta din sa Tuas Manila ni siya, katabang ni sa programa sa radio. O, sa atong mga krusid, katabang ni siya, Mahigala. Maayong gabi, istanan. Matut pa ni brother ninyo Pedrera. May gabi po din, bro. Kumusta naman ka? Tagapaginawat ka na ka sa may panglawas. Kaaban po sa imong mga kabataan, no? So, salamat sa pangutana, mga higala. Okay. So, ato pang pabuti siya ng upan pang mga pangutana, mag-isunan. O, maabitan ang giingon nila, mga higala. Na, matod pa nila. O, saan pa siguro ni Mudlapin niya nga ang ikapito sa Baduna? Alam, siguro ngayon yung pare, may kasulti nga sa Baduna ikapito, siguro kayo. O, siguro kayo, eh. Kaya kung dili siguro ang sa Baduna, di po siguro ang Domingo. Alang-alang, maugun yung pangalan ko. Imposible po na ang Sabado, dili siguro, ang Domingo, masiguro. Nga, sa una panahon, unang adlaw rin na. Unang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaapat, ikalima, ikanom, ikapito. O sa ikapito, may pahulay ang Diyos, nagpanalangin o nagbalaan. Muna nga ang pagsimba sa mga Adventista, dili tungod kay Sabado ang ngalan, kundi tungod kay na ikapito ang gipasihan sa pagbalaan sa adlaw nga ikapito. Muna, mabuti na miingon ko nga, kung ang ikapito ang nga Lunes pa, oh, ang simba sa mga Sabadista, Lunes po, di na po nga lang Sabadista, Lunista na po. Di ba? Kung ang ngalan sa ikapito, Martes pa, ang simba, Martes, apang di na po Sabadista, Martista na po. Kaya naata nagbase sa weekly cycle, wata nagbase sa pangalan, mga kaigsuunan. Awit sa ta. Atong oras, alas 8:18 na.
Salamat at ang oras, alas 8, may niwo na na. Lain pangutana, may nga tataga ang patagad karun sa nung sa may screen. Matad pa ni Barbin Carquivas. God, salamat sa tubag. Pero na ako'y paluap. Question, kinibang sa barista nga musimba lang o buntag hapon dili na bubalik mahimuot ba ang Ginoo anak Brad? Salamat sa tubag. Okay. Ang Biblia mahigala sumala pa sa Hebanon 11 versikulo 5 nga si Enoch gilalin sa langit o wala siya makatagamtam o kamatayon kaysa gikuha man sa Dios. O sa wala pa siya kuwaa, si Enoch gipanghimatud-an nga nakapahimuot sa Ginoo. Sa ato pa, si Enoch nakapahimuot sa Ginoo, gilalin sa langit. Ang pangutana may gala, unsa may gibuhat ni Enoch ang nakapahimuot sa Ginoo. Sa Deuteronomio 6:25, tingnan dito, kahimutan sa Dios sila nga nagtuman og sugo. Ato pa, ang Dios mahimuot siya kung ang tao magtumag sugo o sa may sugo. Deuteronomio 6:8, og sa ikapitong adlaw panimba kamo. Ipasimba kita sa ikapitong adlaw. So meaning nga ning adlaw, ato pa, kung tungaan sa adlaw, di, ingon ta nga, panimba kamo sa tungas adlaw. Ikapitong adlaw. So dili may mo at ang Ginoo kung di kamo balik pagkahapon. Gawas ka kung naakay kung andiya ka ng matupadiya, bata ba di mo natulog, kung niya, alam mo, mabalik ka to, katulog kong bata, di ba, nakagibati. Pero kung ta na may gala, kung saan mag-iimong ulian ng balay? Huwag pagkapuli po yun ng balay. Nga nang muuli ka mabalay, nga ang Sabado, tingsimba magina. Oh, tingsimba na araw Sabado, kung saan dapat yung balik tao pagkahapon. Kaya para makumplito ang pagsimba sa usa ka adlaw na kitawag diyan na adlaw sa pagsimba. Eh, sa ako nang ingaw lagi may galang ha. O sa mo diyan imong puyan ang balay nga sa unom ka adlaw na kasi yung balay kapuyo pagka Sabado to ang simbahan. O niya, pagka hapon, di pa diyan ka mabalik. Ah, grabe po ni Moy. Oh, pero di tamo kundinar. O nga, di sila maluwas. At isla nga, dilip, ang ginuugod, may muot siya kung magtuman tag sugo. O niya, ang sugo, ikapito panimba mo. Na mag-abot sa balay, tugtulog lang ka. So, atong panigamutan yun, nga, tagaantag panahon ang yes Ginoo. Kaya ang ating soon, sa pinang ating bitaw mo, sa ating bitaw nga bahin, unong kaadlaw ha? Sa unong kaadlaw, kung natrabaho ito sa gobyerno, di pag ito pwedeng malit. Sa iyo tagmata, kay hadlo tagmalit, unong kaadlaw gina, imo gina panigamutan, nga mahimuot, imo mo magalon. Labi na maestra ka, o trabante ka sa gobyerno, maningkamot yung ka nga may muot imong agalon, imong superior. Munang di ka man, di ka malit, ana. Ano yun? Kung mahimo mo ganit, time yung ka kaya ano yung buutan lagi. Ano na si Ginoo? Ang kumbahan, wa na ganit maningkamot na may muot pang Ginoo. Dapat unta, nga pag-adlaw Sabado, atong paningkamot na ganit na may muot ang Ginoo. Usa nga may muot ang Ginoo, kung sa usa ka adlaw, ito ang kasimbahan. Uli ka humas program. Kaysa ko nag-iingon, unsa may imong gawin asin mong balay, nga grabe po, pinuyo mo diya, unang kaadlaw, unya, asin Ginoo, o sarang kaadlaw, muli, pinuyo sa balay ni mo, ala, kung huwag kayo balon, uli balay, mga balik. Total, di mo sana, kanang dugay ang programa sa pagkahapon, kaya magsugod ng alas 3, muna ng alas 5, pang alas 2, muna ng alas 4, duharap ang kauras, mga mana. Muna, isuon nga, akong tubag, siya mo itsuon nga, nindot ka pangutana ha? So, huwag kang muna ng mga SDE nga, matod pa diha lagi, nga, hapdira, tawag ko na ito ng Adventista del Media Dia. Ano lang? Dili Adventista, Adventista del Septimo Dia, Adventista del Media Dia. Ano lang sa mga siyang? Oo. So, hindi ka mo tag pag-reformas ng kulingon, itsuon ka na ito, mahimuot ang Ginoo na ito. Oh, di lang kay may muot ang atong leader, may muot ang atong superior sa gobyerno, sa barangay diha, ato sa paningkamutan nga may muot pud ato ang Ginoo. Uban sa pagtuman sa iya igsuon nga mga sugo na to, mo na nga ikapitong adlaw pa din pa mo. Sa nimba kita. Nga kay igsuonan.
Kaya salamat sa pagkutanan ni Brother kay Bas o Alin Pagunsan. Anya, kang Alin, kang ito. Katoliko ko, Pastor, converted SDA. Mayo na. Nga na-convert ka sa SDA. Kay Nadia Antinoon. Salamat, Brad, sa kuntubag, pero nakipalo-up. Ang hindi mong balik. Dapat, Jod, Pastor, isa lang, isa ka-adlaw. Sige na mo, naging. Sa usa ka-adlaw, yes, Ginoo. O ang pagsimba magigsuunan, mauna siya ang usa nga nahimutan sa Ginoo. Sugo mo guna. Ikapitong adlaw panimba mo. Deuteronomy 6, versikulo 8. So, makahimo sa pagsimba yung suon, kung mato nagsimbahan. Kaya mauna ang usa kapaagis pagbalaan ito. Kabantay mo, ingon na Biblia, nga ang adlawng Sabado mahimo lamang timaan sa katauhan sa Dios kung ato siyang balaan nun. Kung saan pagbalaan, undag trabaho, atog simbahan, way negosyo nga buhi moon, ilikay ang mga buhat sa imong kalingon nga buluhaton. O sana nga magkabalaan ka. Tinuod man nag-iingon nga ang adlawng Sabado gihatag alas sa katauhan aron mahimong balaan. Apan dili ni mahimong timaan kundi pod nato balaan nun. Muna, Ezekiel 20:20, ninyo nito, balaanan ninyo ang akong mga adlaw, ikapahulay, aron mahimong timaan. Sa ito pa, ang adlaw sa panugihatag, na mahimong timaan, apanay kondisyon, na ato siyang balaanon. Kung dili mabalaan ang adlaw sa mado, dili sa mahimong timaan, sa katauhan, sa Diyos. O kung saan magbalaan, undang magtrabaho, atong simbahan, undang negosyo, ilikay ang imong utiil, gikan sa imong kaugalingong kalipayan, sa adlaw ng balaan, gikan sa paglapas ni ini. Mao na ang naas Biblia ng kaisuna. So, ang atong oras, mo nag-happy again mo, matapos mag-iala, ugma ta magtiwas, no? So, ugma ta magtiwas, lagi punta sa upas gabi, aron po nga, kamuli ang natanaw ng mga Adventista, share tong live, na bisag wa ta makasugod tungkol kaya nawala ang internet, pero salamat kanibalik ra. So, magkakapuntas pagtapos, minahal nga Diyos, kanya ikaw sa mga langit, amahan, ng walang katapusan, salamat na ng orasa, nakahamay kami sa pagtapos sa pagtuon sa imang mga pulong, patalangin nyo sa mga sponsor na nagtabang ninyo ng programa, ihatag ay may panglawas, kaligun sa pagtuo, ilang mga negosyo, ilang mga trabaho, na magkabaton, ug panalangin, di kang kanimbo Ginoo. Kami sang nagkapaabos sa imang pagbalik, o mga sabtan ang kamaturan, o pasiguro ang kaluwasan, ang magisalig pinag, ilang mga simbugtong anak, among manuluwas amin. Bueno, sa alas timbangan sa katanungan, ako si Brother John Dilapinyo, ang kaninyo, nga ang pagbutyag sa kamaturan ito sa kaluwasan ng parang pagtibig sa kamaturan ni krimen sa katawan. Nagkasalamat may gabi, gano'n sa babay, versikulo lang walang personalan.